Sa nagpadayon karong monitoring sa pag-asa sa bagyong Bising sa Severe Bulletin number 12 nga gipagawas sa pag-asa, nagpabilin hinay nga pag-iroga sa bagyong Bising paingon sa amihanang kasadpan ang mata sa bagyo na himutang 235 kilometros sa sidlakang amihanang sidlakan sa Vera Catanduanes o mga 360 kilometers sa sidlakan sa Dait Camarines Norte. Nagdala kini sa hangin 125 kilometros matag oras ug ang unos sa hangin maabot sa 240 kilometros matag oras. Sa Kabisayan, padayon giisa ang signal number 2 sa mga lalawigan sa Northern Samar, Samar Eastern Samar ug Biliran. Masinati ni mga dapit ang paghapak sa hangin gikan sa 61 ngadto sa 120 kilometros matag oras sa musulod nga 24 oras. Gipaubos usab sa signal number 1 ang pipila ka mga dapit sa Kabisayan, Leyte, Southern Leyte ug pipila ka bahin sa Northern Cebu nga naglakip sa mga lungsod sa Tabugon, Borbon, San Remigio, Bugos City, Medellin, Daan Bantayan ug mga isla sa Bantayan ug Camotes. Masinati usab niining mga dapit ang hangin gikan sa 30 ngadto sa 60 km/h nga masinati sa musulod nga 36 oras.